Ingon sila, ang mga gwardya kuno patay gutom, hangol og kaon. Wa nila hunahuna ang gwardya ug makasweldo mukaon og mayo. Hasta ang pamilya pakanon og tarong para nga di magkasirok-sirok. Ang kamong mga tihi kayo, kamo pa'y mga sirok. Takiparte rami. Di mi pareha ninyo nga mga sirok. On pa nimo count me in kung wala gi mo viral sa imong video, sigsaon pa nimo paningkamot palo to palo. Kay kani magsingi kag comment og count me in, sige kag palo to palo, mas spam pa na, wag gyapon kapuslanan. Madaot pa imuhang account anang kalakiha. Sige kag count me in. Mas maayo pa magsige lang kag upload og video kay basin di ayo niya puhon og maluoy si Meta. Iyar ng pansinon. O ha? Ay mo si count me in diha, ayaw mo si palo to palo din ha kay mas spam ra gihapon na, useless ra. Lol, gwapo biya unta ka. Galing tag-as lang ka og bangkil. Mura ka og banggiitang irong buang. Grabe na sa nimo ha, dol eh. Sobra naman sa na, dol. Sa Maynila, ang langgam nagkamang. Wa nagyayo. Lugar po sa Cebu, ang langgam naglupad-lupad na. Asa man gibright? Cebuano or ang Tagalog? Kay diri sa Cebu ang dako kag gibutang. Gibutang pa. Adto sa Manila, wa na dako naglagay. Ayon. Libog ko si milibog kug asa gibright na to ani ang Bisaya or ang Tagalog. Kung ang Tagalog may paistoryahon, mga bugo kuno mga Bisaya. Ang ice diri sa Cebu ug adto sa Maynila, yelo. Unsa man ang taon? Yelo din ang ice. Kaklaro ang ice nga colorless. Diyos mio. Wa na man ginamao ni ilang kalaki. Libog eh. Bugo gyud siguro ng mga Tagalog. Yeah. Ug ang mga Tagalog mo ay muari og Cebu, dili ka maong magsinibuano. Nya ang mga Cebuano mo adtog Maynila, magtinagalog. Unfair gini mga Tagalog. Ang hingalan pagbugo sa mga Cebuano. Wa nila hunahunaa nga sila mo'y bugo kayo. Kay ug moari sila Cebu, magtinagalog. Wa nila hunahunaa nga ang ilang gi-arian mga Cebuano. Unta ang mga Tagalog ug moari og Cebu, magbinisaya. Kay kitang mga Bisaya ug moadto ta og Maynila, magtinagalog man ta. Eh, di ba? Ay, Diyos ko Diyos Santo ninyo mga Tagalog, kamo may mga bugo.